Jesus came to give life. Unsa daw? Si Jesucristo miani aron paghatag og kinabuhi. John chapter 10 verse 1. Unsa gingon? John 10 chapter 10 verse 1. Sapagkat tinuod gayud sultihan ko kamo nga ang tao mosulod sa turil nga dili moagi sa pultahan apan mukatkat hinuon og laing agianan kana siya kawatan og tulisan. Oh, walay shortcut. Ha? Walay shortcut. Life without Jesus, meaning pasabot ana nga kun wala si Kristo, walay laing paagi sa kaluwasan. Kaya ang katudang tao nga mukatkat sa paril, imbis nga musulod sa turil, meaning kulungan sa baka, siya makonsidera nga kawatan. In other words, illegal. So you need Jesus Christ. Kinahanglan nimong muagi sa turil, sa sudlanan. Pinagi pag-ila kang Jesucristo. Now, Jesus gives, kung sa man ang gihatag ni Jesucristo, peace amidst trouble. Kalinaw, taliwala sa mga problema. Taliwala sa mga kalistanan. Adunay kalinaw. Mga bisag unsa pay mudangat sa kalibutan, abi ninyo, pag alanganin ka nga Kristohanon, pag dili ka Kristohanon, pag muingon na gani nga hapit na ang end times, naghinapos na katapusan sa kalibutan, malisang ka. Mahadlok ka. Ilabi na gyud kung nagtinga-tinga na ka sa ospital ug ingna naka sa doktor nga hapit na ka mamatay. Labi nagnaanay taning ang imong kinabuhi, malisang ka, mahadlok ka. There is no peace diha sa imong unahuna. Nganuman sa kahadlok nga basin dili ka mahilangit. Mao nay tinuod, dili pa ka andam muatubang sa kamatayon. Kaya inig-atubang iniguman sa atong kamatayon, muatubang ta sa hukmanan sa Dios. Another thing, Jesus gives purpose amidst pain. Tagaan kita og purpose. Taliwala sa mga sakit na atong gibati. Manang bisag naa ka sa pain, if you have Jesus Christ, mahibaluan nimo nga dunay purpose kini na mga kasakit. Another one, eternal life. Miyani si Jesus Christ ni sa kalibutan para tagaan kaniya og kinabuhing walay katapusan. Gusto ka o kinabuhing walay katapusan? Gusto ba mo kinabuhing walay katapusan? Ang kinabuhing nga walay katapusan, dili nimo na may kaplagan dinhi ibabaw sa yuta. Because whether you like it or not, biyaan nimo kining kalibutan. Mga bisita lang tayo sa kalibutan, mga dumuduong, mga langyaw, ug mupauli kita sa tinuod natong Pinoy-anan. And remember, there are two destination na pag-aatuan sa tao. Langit o impyerno. Manang kung gusto ka og eternal life, samtang buhi pa ka, ilha si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Kay para masiguro nimo ang dapit nga diin mao giandam ni Jesucristo nga imong pagkaatuan. Kay kung mamatay ka nining kalibutan na wala kay Kristo sa imong kinabuhi, wala na'y pagbalik. Nigatubang nimo sa hukmanan sa Ginoo, dili ka na makaingon nga Ginoo, pabalik ako sa kalibutan. Pag-ingon sa Ginoo nga o ikaw Juan, wala imong pangalan diri sa libro sa kinabuhi, dito ka sa impyerno. Dili ka na makabalibad ug mayong kabalik ko sa kalibutan. Wala kung gusto nimo masigurado kung moadto kag langit, ayaw hulatang mamatay ka. Kay unsaon magmahibalaan nimo nga maimpyerno ka, inikpatay na ka. Alangan magbubalik ka sa kalibutan. Sa buhi pa ka, pwede nimong hibaluon kung asa ka gusto mo adto, langit ba o impyerno. Ug ang mo decision niini, ikaw igsuon. Dili imong mama, dili imong papa, dili imong maigsuon, dili imong bana, dili ang imuhang asawa, mao mo decision kung asa ka mo adto, langit ba o impyerno. Kung gusto ka mo adto langit, ikaw ragyod ang mo decide ni anak. Wala na kay mahimo kung mamatay ka. Kung sa ingon ni Ruben Padilla, ang patay, kahit anong gawin mo dyan, hindi natatayo yan. Oh, nabisa lang patay, bisa kung sao ba ni mo na, di na mo tindog. Kay kung mo tindog na, udagan mong ka. Ha? Tinga, lagi di ka mo karatil, udagan, lagi ni bangon na sa lungon.
Wala na na'y mahimo, kay patay na na. Dapat katong buhi pa siya, dapat naanay siya gihimo. Dili kay hulaton nato nga mamatay ta, saka pa mo desisyon ang atong mga minahal sa kinabuhi nga ipalangit ka. Wagani ka mo decide atong buhi pa ka nga moadto kag langit, nya magbuot-buot ang imong igsoon, imong mama, imong papa, imong bana, imong asawa nga ampuan ni kay para malangit. Dili na magsilbi. Sa buhi pa ka di man ka gusto nga butan imong kinabuhi. Ba? Musugot ka butan imong kinabuhi. Musugot mo butan imong kinabuhi. Sa buhi pa mo. Di man gid mo musugot. Kung imingon ang imong asawa nga ayaw kaon taon, litson kay high blood biya ka. Di man ganit ta pabuot. Masuko man ganit ta, mo ngawat man ganit ta. Mutilaw gyud. Kay di ta pabuot. Kanya karon ini kamatay nimo magmusugot nungon ka nga magbuot silang matukag langit. Sa buhi pa ka, grabe nimo kabuluyagon. Wa gani ka makita-an simbahan. Wa gani ka moilag Ginoo sa imong kinabuhi. Ini kamatay nimo magpatawag kang Juan ug moingon nga ampuhi ni kay para malangit ni. Ano magbuot man sila kung nasa kamo adto? Mo na akong pasabot. Ayaw hulatang mamatay ka. Kay ingon ang Hebrews 9:27. Ang tao mamatay makausa og human niya na paghukom. Oh. I-judge ka na. Madto kag langit. Kung gusto ka madtog langit, ayong hulata mamatay ka. Samtang buhi pa ka, mahibaluan na nimo. O say rin ako asa ka maadto. Kung gusto ka madtog langit, karon dapat nimo hibaluan. Ha? Basig moingon ka ba nga basig pangutan ako sa inyo be. Kung mamatay mo karon, asa man mo paingon? Langit o impyerno? Ha? Kisay nitubag diri nga may balaan na pastor ni kamatay. Kanang tubaga, murag sigurado, wa jud ka kaila Ginoo sa imong kinabuhi. Kay sultihan ko kamo, kung sa buhi pa ka sigurado ka nga malangit ka. Ingon, mahibaluan na pinagi sa pag-ilan nimo kang Ginoo sa Kristo. Ingon ang Juan 1:12. Sa tanan nga midawat, mituo, sila gihatagan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kung ikaw midawat og mituo kang Ginoo sa Kristo, niining buhi pa ka. Langit ka padulong. Manang walaan na nang istorya nga unya na mahibaluan pastor kung mamatay nako. Pagkaluoy nimo kung mauna ang imuhang baruganan. Ano man? Tungod kay kung mamatay ka nga sa impyerno ka padulong, wala na kay mahimo. Manang mailhan gyud nimo kung nasa ka langit ba ka o impyerno mo adto. Pinagi sa imong desisyon karon nga buhi pa ka. Kay inig kamatay nimo, dili na ka maka-decide kung langit ba ka o impyerno, kay hukmanan na siya. Mura kag sad-an, niatubang sa korte. Pag atubang nimo sa korte, wala na kay mahimo. Pag muingon ang judge nga ikaw guilty niini nga krimen ug ikaw kinahanglan silutan pinagi sa kamatayon, dili na ka makaingon nga kanang judge pwede ba nga mubalik sa dati para di na nako himuon tong akong gihimo. Unsa ta naa tay kuan karon kining kinatawag bitaw sa gina time na ibalik ang kaniadto o time machine para makorek nimo imong mali nga nahimo kaniadto. Wala na. Pag-ingon sa judge na ikaw guilty o kinahanglan nga ikaw silutan pinagi sa kamatayon, dangoy-ngoy na lang ang imong himo. Igo ka na lang sa paghilak o pag-atubang sa kamatayon. Mingon pa ang katong pari nga mo bendisyon sa imong kamatayon nga pag-request unsa imong i-request. Pwede nimo kaunon ang bisang unsang lami kay idalit sa imo ha. O kay nag-atubang na ka sa kamatayon kanang pwede ko mo request jag lechon baboy. Pakaunon kang lechon baboy kay anyway taud-taud dibitay man ka. O December na pag-atubang nato sa Ginoo. Pag-ingon sa Ginoo nga wala imong pangalan sa libro sa kinabuhi, itambog ka sa linaw na kalayo, dili ka na moingon nga Ginoo, pabalik ka taong ko sa kalibutan kay i-correct na ko akong kinabuhi. Kaya akong kinabuhi sa kalibutan, wa man gid ko muilan nimo. Ibalik ko sa kalibutan kay para magkinabuhi ko nga uyon sa imong kabubuton, para ilhon ta ka nga ikaw day ang Ginoo. Oh. Wala na siya.